30. Yan na hinggay nga kiuming ka. Para di makakumpi. Kaya man to namya kadway. Na problema. Nasumi yung kaumin yan. Tingnan na uming ka teso 10,000. May nga aroma siyabi. Na tingnan na okay lang. Api apat tapi ang aroma niyan. Asara sumahat yan. Naipugin yan rakit. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayam surat mawdu tanuna az-zawju salih tabibu az-zawjat gitu. So karoma mapi amal naskani ni doktor o karuman yan. Beda, bagutanap na peludupan na isikor kano. Antay yan na karuman yan saya. Tongkol. Tongkol suad na karuman yan. Ayap pa na tongkol na suda karuman yan. Masya Allah. Na dapat na kaumanang ko mau ko ya. Ay pagumang corona pangaroma kanu. Ay petro Rasul sallallahu alaihi wasallam natigina an nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Natigin suka pangaroma na sunat ko na. Antay ni tawa diniyang kali niyan so sunat ko. Na di ko pagumatan. Bali sa mananaya wajib kuda karuman niya na mga aroma. Madakla mga sabab pa di ka pangarumaw da karuman niya. Okay, na pa mako pangaruma ka na fihi khairun kathir. Igira da karuman ka na anta miskin. Allah Akbar. Igirada karomang na lalayong kap kedusa. Igirada karomang ka na NPA ka. No permanent address. Diyan na katago. Nagiramya ka pangaromang ka na schedule soras ka, sukapkan ka, mapekaybal ka, di ka makapamikir sa dusa. Yan ni sabab mas mapias mga rumasuda karuman. Labi dun suminga may kasaot sa 25 sa edad yan. Basta makasaot sa edad ka sa 30, na di ka pan mga ruma, na kinanglan na maka-check up ka. Kinanglan na maka-check up ka, kaad na sakit ka. Ay kadua, nakilayon ta ipakat ka. Kau pa makuya pakat ka na guwapo, nakatuhma ka sa di mapya. Ano to ayap ka sabab ang tadi pang arumang suda karuman yan na sabab sa kalkan, kagilak sa basida gasto niya. Kadua na sabab yan na daa maharian. Daa kisunggudian. Okay, nasa naman na rin ka ko Allah, sirakang ako Allah, mangning ni ka ko Allah. Na priski bunso Allah. Pangaruma ka dun, mapamakito ko ka madaklat sa bangraka. Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan, at talutiman, akawajibiyan ko Allah ariskian Allah. Napadun so tao, pangaruma ay sabab yan na yuridul afaf. Ay sabab pa kapangaruma niya na para di makasina, para di kadusa. Sumamu sa mga tao ad na watayan na raga na dapat napakaituan yan sumahar. Pakaito ay ran sumahar. Ada na mga tao aso mga warisan ni ran so mga watayan na raga nagpakasla ni ran ni price. Sumamu sa mga udan na di makapangaroma. Labid no pa makosaka na type ka sumaslay price. Dapat na pangaroma ka no na sumay to price.
Kaya man to na mga slave price sa mga raga, na mga may to price. Pero ayam mapia so may to price sa raga kuming kumalay price. Ito na isabab. So babay amay to kisugod kaon na dudun so barakaw Allah. Khairun nikahi aktarun nikahi barakatan ay saruhu mauna. Ayam mapia nikah kakawing. Ayam mapia kapangaroma na may to misugod ka. Ora sa mala misugod ka daon subarta. Mas mapia di ka dong pangaroma o ba mas laki sugod ka. Basta mas lami sugod ka, kargenang ka, pasangaw, di ka pangaroma, da barakaw. Da barakaw. Miya kaysa ko na nabalo. Anawate na raga. Napiraysa niya sa 50,000 dirham. Nalangwa pangaroma o naibuab ka nga ripara dunia na 30,000 dirham. Napsuplaan yan. Tingin na ayaw ko. Di ko pagkataros na mapangaromang kaswata ko. Nagikon mo mga isa katawa manguda. Miyani mo. Kagigito babay na manisan, maputi, mapiparangan. Natigyan nga bininabi. Pangaroma ko na problema 30 buo miya timo ko. Na price na 50. Natigwa mo yan na di ka pakataro. Ingi nga rakiangan na 30,000. Nasumong ta saya baluan na. May kapanik sirat. Yan ang pamako. Panoksam ka no na sumbaga ko din. Kaya sumbag ko na 50,000 cash. Nawa na 50,000 yung kawing tanong. Natigwa maumanguda at tigyan na 10,000 na isugod at ako. Naikado at 10,000 na isugod ko ka pangarumang gusta. Ang tigyan na final, kawing tanong. May problema, may complaints yung mga tawa mapipila. Miyaw na kami, 30,000, 30,000 na isugod namin, nagyan na 10,000 po. Yan ang bida ka no. Kanya na dua piyamasan niya, skano isabu. Niya kawing su mama kubalo, niya kawing su atayan si kuraga manisan. Napituro atayan nga giya makawing, abi ano su 10,000 ni ka 30. Yan na hinggay nga kiuming ka. Para di makakumpi. Kaya man to na miya kaduay. Na problema. Nasumi yung kaumin yan, tingin na okay ka teso 10,000. May nga aroma siyabi. Na tingin na okay lang, apia patap yung aroma niyan. Asara sumahat yan, na ipugin niya na kay sulagit yan. Igira amya subuhay sa dunia na malbut. Igira amya narika ko Allah, miyang ning ka ko Allah, sumasarika ko Allah, tufika ka Allah. Allahu Akbar. Adam man sa kataw manguda, may ka-graduate sa Sanawi. Yan na abi pangaroma ko. Yan na kayo, no? Yan na dikod mang katigar. Natigya biniya na benar mambu. Yan na pila nga man nabilawas ko yung masla. Di ko katigar. Kawaji biyo ko mga maiyo ang mapakapangaroma kanunin. Natigya ma yan na wata po na daman nakisungod ka. Inong tabo ba nga po sa aso sa kataw sa mga aring ka? Now di nga pasa na di nga pong pasa, di nga isen, manay apya sukap ka tanoda. Namas to amas mapia puesa ka. Aso Rasul sallallahu alaihi wasallam na ipitiro iyan na, ya ma'asyara sabab, man istata'a minkumul ba'at. Antay pagkagaga sa sunggod. Giyang ito baan na duwi maana. Pagkagaga sa sunggod, pagkagaga sa mama. Pure ka mama. Giyang may mga malamak din. Anta ay pagkagagar ka nung sabaan na pangaroma. Nagyaso ka pangaroma, nakadipinsa ka niyan, di ka makasina. Na may kuda abaan ka, da kisugod ka, na puwasa ka. Tigyan na abi, puwasa ako. Wala tigyan na delikado na di ako makasina. Problema. Nasumiyon ko sa bala baryo na rom yung adi.
Nadap na gasto niyan. Nasayap karban sa masjid. Kada kirintiyan. Da kirintiyan sa, da kiarkilan yan sa walay. Naigal ba kaya nakabat yan sa Quran kan doa. Naaya doa niyan, gaya penduang ka. Basta kiyo ka mga rumah ada kisugod ka. Muraisan ka. Allahumma la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Maka doa. Lagyan na ni induang ka. Na di di maugat makapangaruma. Nangilang agyo. Allahumma la tadharni farda wa anta khairul warithin. Indu ang adnanan. O pamakuy kaya ka, ya Allah, ang iyong asa karuma, nagiti induang ka. Nagito ni doon yan. Na makapasad man matya sa Quran, mamayupas. Nasukap ka na amay kwad na mised ka o nagito pakakan. Kada gasto niya. Sa kano na mluluto kano sa kwarta, mluto kano sa bagas, pamasa kano sa pastil, pamasa kano sa situ, mineral water, adum na cellphone yun, da kano marasay. So miya nga una murit na miya rasay. Kano to atalogo di pakakan. Anapito gawi di pakakan. Da kakanyan. Okay, sa kano, di kano pakalpas kumat. Nakumpling kano pa. Allahu Akbar. Napundu ayat maintain ni Allahumma la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Amya kay sa asar. May kasabing sa asar. May kapasad doa. Luminyo sa masjid. Mele na matua. Ama kauntod. Tiyan na ba pa tulay problema. Tiyan na na-arthritis ko, di ko pa kagagamali. Ibaling ako sa walay. Natiyada problema. Inawid din yan sulok. Sumatua. Ay ibaling yan sa walay. Nema ka mas sa walay, mas lagi daw walay. Nakagimi man yan sa walay na tinamuli ako din bapa at tinamay kapan. Minom ta sa kape. Mininom sira sa kape. Pag-istorya si Rad. Ngayon mag-grip, tiyan na ba pagbang ako sa masjid? Muli ako dun. Tiyan na natirungor ka na, kaya na po ba? Tiyan ang tuna. At tigyan na umiyog ka na, namata ko, araga. Nasaki, mas lakay tamo ka, na truck ko, na service ko, nawalay ko, anak kwarta ko. Na problema ko, na matay ako, na datag pada wata ko araga, manisan. Nauyog ka, bangarumang ka. Allahu Akbar. Natin na mga pumba kami kapangarumang ko doon ba. Allahu Akbar. Alami, may pagpakipot. Tiyan na, kagyakuan man. Si Abi na, magitaw ko pan muna. Tiyan na, way, tawag ka. Tumiyawag. Abi, anak to Kim Rakit, pangarumang uswatayan. At tiyan na, ginan masukluban ka. Iyog ka dun. May kuha na miyag iba pa ang isip. Sabi yung umato, tingin na ba pa? Kawing tan, kawing nga ungkad. Miya kawing, Allah. Sana all. Miya kawing anak aruman yan, anak walay yan, anak service yan, anak kwartan yan. Nado sila na pangadi. Nada bumatay sumatua. Namya kapira gawi, namya nini mo sira na penog. So, mama, nalalangag ni panugangan yan. Patatawa. Kaya na ba pa inukap tatawa? Tige na, miya teso ariko, na adnawate anaraga. Namas na itamok so ariko di saki. Napangarumang kay doing ka suwata yan. Natigyan ko na, problema ya tigil na matua testingan ako niya. Kaya na dia tigil amingi promise ko karoma ko wata ka di ko pa kauliangan asabab po sa babay. Dia ko dumuay. Tiyan na sakit mataw. Piyani kaniyang onso wata yan. Namate miya kapanog sira nati ko no babaya hani pangaro mga tsupinsan ko. Kam lagi buka adna orasan duay ka na mas mapieng ka duayan na ay ko duayan na supitan. Miya kawing, duay ka romay, duay truck, duay walay, mas le kwarta.
Ato na isabak doa, Allahumma la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Allah imurais yun. Dahil ka murais terus. Kaya ang ano Ikadua na kan doa. Pangning ni kanu ku Allah. Na di niyo itaga kaginawan niyo makatuwa ka na manguda di ka na marum. Dapat na 20 years old, o di na 18, o di na 21, 22 at nakarumang ka. Sekos ka nun, temiyog mga Roma. Temiyog mga Roma. Ang temiyog mga Roma. Mana suatu menadimiyog mga Roma. Allahu Akbar. Adna leader yuk, kasih Ustaz. Masya Allah, Masya Allah. Nah, basta pangning ni ka ku Allah, insyaallah na inggir ka wala sumapya. Namanya kapagilay silang upakat yan. Yan napakat. Sekaman sukuan, apya susabu na di nga mapumasa, miskinang ka. Nakagay pa ka, 2 service ka, 2 karumang ka, na maulain ka, masakay kwarta, mayamang ka din. Ngini ko na, solusyon, okay. At tiga na, sekod may karban sa masjid, pamayo pa sa ako, pendua ako. Pangning niya ko po Allah. Allahumma, la tadarni fardan, wa anta khairul warisi. Tiga na, sakin man. Galabak kang kumambot tiga. Nasa din mo may karban sa masjid, pagabang, kamat, matya sa Quran, tagimang, pendua. Okay, daw man lumiyo, napangilay sa matua. Namay ko da kailan niya, tigil na, di tama ka pang rumah. Guna makaya, miya kay sagay, miya kailay sa matua. Tigil na, miya ka pang rumah. Yung nga niya sa matua, bapanda ka, tigil na, kahiblad ako. Iuli ako ka sa walay. Tigil na da problem. Inaw ida niya. Maka maamas la walay. Tigil na maya pumba. Kakawing ako dun. Kaya makaumasiran, tigil na bapa, muli ako na. Tigil na, adna problema ko na, kaya na ko tero. Tigil na tero ang nga, uway din na sumbag. Natigil na pautang ako pa sa pulo. Allah, tigil na magutangan sa pulo, mas like kay walay, tigil na ko yung walay. Sa sari grakibo, tigil na tininggas. Mana niya na adno to inokita no sa lakaw ka na miya kaapas. Naon sa kay mukitro na di ka makaapas. Dipindi sa kapag-ikhlas. Pamangaro makano, pag-ikhlas kano, pangagi kano sa mapya. Ada na una na mapya, miya kapangaro maka, mibobota ka, miya kapasad ka, miya graduate ka, na kanguda nga panad na po ka. Allahu Akbar.